Ang mga personal assassin of crime operatives Consoco sa Cebu Province bibigay og ganing pagkulit sa mabalansya diri bosod sa kaning police community precinct sa Bulacau, Barangay Bulacau, diri sa Dagbay sa Talisay. Nunot na sa kini usa ka suicide incident karon nahitabo karon na kagay ng buntag, no. Ang mga biktima nga usa ka police official nga mo'y Deputy Station Commander sa Talisay City Police Station nga si Police Lieutenant Praxilo Albiso sabta ang babae nag-iingong karelasyon sa mga biktima mao si Bernice Cardino, 31 anyos. Matod pa sa siya nga kasayuran nga ang kini maong duha na sa suod sa kanang migawas ko nga pulis sa Sorpo na diha nasa sudan no ha. Ang niya way lugan nga balaglalis apan matod pa nga boto sa almas na dunggan upat kay gayon ang mga pulis gina sa ibang bahin sa kaning building no ang kaning building mga kasop mga gala minaog og ilang gisuta sa pagsuta hagba ng duha sa kaning sugod bahin dili ka gidala sa balay ng duha apan gideklara kaning dead on arrival sa Talisay City District Hospital. Si Praxilo Albiso nagkantulog sa mad pero sila siyang baba pa yung suo samtang ang babae nagkantulog sa mga samad pero sila nagiingong tulok kay yung gipusil ni Albiso mga higala. Pinaka-latest update no o impormasyon kalabot sa kining shooting o suicide incident diri sud sa usa ka presinto sa pulis sa Barangay Bulacau, Dagbay sa Talisay. Sa mga YouTube subscribers sa Benji Talisik para mo sa pag-update sa mga lampas ng mga impormasyon o mga balita. Mayong adlaw.